ato mga pamilya dulan 20 ni ka mga pamilya ang apektado pod sa kini nga sunog. Gani na si Nanay Carmen Lat usa sa nasunugan in behalf ng kapitan mag on the way pa sa kapitan na diri sa gym sa iyang nga barangay tungod kay diri pod hikling ang mga nasunugan. Ma'am, good morning. Live ta sa Dexter Jarmen Davao. Kauban si Radyoman Michelle Miral Galbe. Ma'am, kumusta inyo ang sitwasyon diri, ma'am? Kami dire sir, lisod kaayo ang among kahintang dire kay inangano kuan kaayo kay wa gud mi balay nasunog tanan wa ang akong nadala kanilang sanina isa ka buok. Kay gikan ko sa palengke na nawag akong anak nga kuan mauli dire kay wala na atong balay nasunog na. Turot wa gud ko nadakuha sir ba. Misa gamay wa gud ko kwarta wala. Kaya dibilin man gud ako. Ay, pati kwarta na sunog. Oo, wala na. Nabilin man akong kwarta. Ay, kwarta ninyo. Nabili. Gamay ragod po to, sir. Mga 5,000 to. Itong balay nimo mga estimate nato, ma-estimate nato tay nay pilay antidad ato pagpatukod nila. Buwan naman 300 naman to, sir. 300,000. Oo. Ano, sa kalimang kayo to, live materials niya hap ng kalakat. Kanang semento kalakat ang kuan mao lang di tayo Wa jud ka nagdahon nay nga masunog. wa jud ko nagdahom kay inangano namalingki lagi ko pag uli bumbero na lang ang akong natanawan sa kalsada daghan kaayo nya pag ana wa na ayon na nagsulod kay na imong balay na ugdaw na ko. Okay. Pero sa karon nay diri sa evacuation center sa gym, kumusta inyong sitwasyon diri? Wa bay mga okay lang ba? Ang tubig, ang suga, okay lang. Ay, okay lang sir. Kaya ang kapitan, buutan man kaayo nga nag-istorya sa mga accommodate lang tanan diri magamit mo sa CR. Ay, kuan pagkaon diri, lutuan ta lang. Ginaluktuan man gud mi primero diri sa wa mi palutua. Sa may mensahe nato Nay Carmen nga ang DXDC pinaagi sa Armen o Plantabang na por may gamay nga itunol. Salamat kayo sa stasyon sa DXDC nga tabang sa among adiri nga. Kasi yun namong lisod daw may mga sanina gitagaan mig daghang kayong mga sanina okay. Ana po ang hatag. Naapod nalipay gyud mi nga gitagaan gyud mi kay perti namong paisa nga wa may mga sanina. Ang importante na ang kinabuhi nga way nakala. Maugyod ang among ipangayo ang Ginoo nang sayod yun nga tuan kadang wa gyud tao nga na ano ba na apil. Balay lang. Nay, sa may sunod plano nimo nay sa inyong pamilya? Ang akong plano mamu la hilak jud ko mam kay wala jud koy katukod mam balay mura na ko wa koy kaulian mam. Kay pobre kayo ko mam kay akong bana namatay nang good mam. Ako ba? Wa kay pariente diri sa Davao nay? Na ako'y parinti ma'am, pero lagyo man. Okay. I believe siguro ang atong syudad na ay ikahatag nga financial na tabang paabuton lang nato nay. Basta na kay gustong ipanawagan sa gobyerno nay kalabot sa inyong sitwasyon karon. Panawagan lang ko sa atong gobyerno na tabangan lang ni nga makabangon. Nga makabangon ni sa among sitwasyon karon nga pait kaayo nga wala day tay balay bisag gamay. Kaya tayag na lang unsa nga na koy maulian wa koy maulian ma'am.